Hello, ako si Andrea, taga Byron Bay sa Australia. Nagtuon ko og Cebuano kay ang akong mama ug akong boyfriend taga Philippines sa Oslob sa South sa Cebu. Niadto ko sa Cebu sa niaging tuig Enero 18, panahon sa Sinulog Festival. Nalingaw kaayo kami uban sa akong mga ig-agaw ug mga paryente sulod sa usa ka semana. Nilaag kami, nikaon og lami nga mga pagkaon ug nisuroy sa daghang mga lugar. Ganahan kaayo ko sa festive atmosphere o sa daghang mga tawo nga happy kaayo during sinulog. Karon, plano nako mubalik next Christmas para makabanding na pod sa akong pamilya ug mas makapractice pa sa sinultiang Cebuano.